إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Antara pagdaig sa labang makagagawang lamang Allah subhanahu wa ta'ala, siya lamang ang ating pagkasimbaw, kaya siya lamang ang nagipusarang Diyos. Pagsalamat sa tuwang pinanggang propeta ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o kandang iyang mga sahabat, upang iyang mga pamilya o tuminto sa iyaha hangtod maabot ang adlaw sa kahubog. Mga igalak ang igsoon, sa ulang pamamatay ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagbili na siya ang mga advices sa ato ng mga umat o sa iyang umat ng mga Muslim. Ang atong topiko karong adlaw ang mga igalang mga igsoon, bahin sa mga pipila ka mga advices sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga iyang gibilin sa iyang umat. Ug naay mga lima ka advices mga igalang mga igsoon nga atong pagahibawon ug sa kadto. Ang Nabi Muhammad sallallahu dili siya pagpili ng usa ka butang kung dili siya importante. Dili po siya mupili ng usa ka butang kung ikasala nato ng mga Muslim. Kung pasabot kadto ng mga advices atong kadtong pamahimong success ang usa ka Muslim diri sa kalibutan hangtod pag-abot sa adlaw sa pagtuo. Kung iya kadtong pagasundon. Dahil na mga igala mga igsoon nga atong pagkakuhaon karon. Ang una, at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati Rasul sallallahu alaihi wasallam aqidatan wa sulukan. Wan nahy 'anil ibtida'. Ang una, ang hugot nga pagpanggunit sa Quran o sa pamaagi sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di mana kinahanglan i-implement, i-apply sa atong kaugalingon ang naa sa Quran ug sunna sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqidatan wa sulukan. Belief o pamatasan, tinuhuan man o batasan. Wala tayo lain source mga idala mga igsoon except ang Quran o ang sunna. Nagsulti Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. Kung naay wala kang pagkasinabtanay sa usa ka butang, ibalik ninyo sa kitab sa Allah o pamaagi sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang labis, walang kulang. Dili mo alam pagadugangan o imong pagkulangan. Quran lang o sunnah. Kung talaga ito ang sunod sa Quran ug sunod sa sunnah, naanataran. Kompleto ang agang Islam. Ugaling lang kita na Muslim, wala nato gina-apply kung unsa man ang naa sa Quran ug sunnah. Labi na sa ginatawag nga akida, tinuhuan. Ang Quran, hugot nga nagatudlo sa pag-inusara sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gibawal niya ang ginatawag na shirk. Agiuban ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala sa inyong pagsimba. Akida. Nana sa Surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Pagsulti Muhammad, nga Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang bugtong Diyos. Ang nag-inusarang Ginoo. Wala na ilain. Akida. Mao kana dapat mga igala mga igsoon. Ang atong akida, ang atong tinuhuan, kinahanglan na alang nagagikan sa Quran ug sunna sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw na og buha pa og lain. Except lang ang Quran. Labaw na ang ginatawag natong nga batasan, attitude. Kinahanglan ang batasan sa usa ka Muslim nagagikan sa Quran ug sunna sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tayo lahing kinasulugan, wala tayo lahing modelo, wala tayo lahing giya except ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unsa ba ang batasan
Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Sa kamatuoran ako gipadala diri sa kalibutan aron kumplituhon, aron itudlo ang mga maayong pamatasan. Pero ngayon, mga igalang mga igsoon, nga naman, kita karon ng mga Muslim, layo ra kaayo sa tudlo sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sige sa patungtaw nga naay ilmo, naay kahibaw sa agama Islam, sila pagkatong kulang ng batasan. Sila pagkatong nawanan ng batasan. Dili sukatan, dili batayan ang kadaghan sa imong ilmo. O kung sa ang imong degree nga naabtan, ang batayan diri sa Islam, ang imong batasan. Asa man imong gikuha ang imong batasan. Wala tayo laing kuhaan sa source atong batasan except ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusamma bi al-Quran al-Mashi, the walking Quran. Quran nga nagalakaw. Bakit ang imo? Kung saan nga sa Quran, mo-reflect sa iyang pagkatao, sa iyang batasan. Pero kita karon, wala, nag-eskwela kita ang Quran. Atong gina-estudyohan ang Quran. Pero pag-implementar sa atong batasan, layo sa Quran. Wala na ito nasundog ang batasan sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung kita na Muslim karon, kung ang atong batasan nasa Quran ug Sunnah, bisang pagdili ka magdawa about sa Islam, dagan ang musulod sa Islam. Tungod kay nakita nila ang batasan sa usa ka Muslim. Mo kana mga igala mga igsoon. Gusto kita maminaw og tudlo sa agama Islam. Halos dili kita matulog sa pagpaminaw sa tudlo sa agama Islam. Pero dili kato ang ato kinahanglan mga igala mga igsoon. Dili lamang sa pagpaminaw, kundi i-implementar nato kung unsa man ang naa sa Quran ug Sunnah. Mo kana atong kinahanglan karon mga igala mga igsoon. Nagsulti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. خط لنا رسول صلى الله عليه وسلم خطا فقال هذا سبيل الله ثم خط خطوطا عن اليمين وعن الشمال فقال هذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه ثم تلا قوله تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Nagsulti ang Nabi Muhammad SAW sa pinakadoon na pagkahuman. Nagbagis ang Nabi Muhammad SAW kung dako nga linya sa tunga. Kung nagsulti siya, hada sabilullah. Maugini ang dalan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unya nagbagis siya sa tuo ug sa wala. Nagsulti siya, hadihi subul, o kini ang mga dalan. Ala kulli sabilin minha syaitan. Kada linya, kada dalan niya, naay syaitan. Yad'u ilayha. Nagadakwa, naga-encourage, nagapalawag, naga-imbitar. Unya, gibasa niya ang ayat, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh. Nagsulti Allah subhanahu wa ta'ala, o kini ang atong tulid na dalan, kini ang sunda, kini ang labasa, kini ang abiya. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. O ayaw ka mo og agi sa mga lain na mga dalan kay magtipulaan ka mo. Magkahiwalay kayo. Klaro ang isulti sa Allah subhanahu wa ta'ala. Buong pasabot mga igala mga igsoon, ang tafsir ato naalagyan ko sa panultiyon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitabullahi wa sunnati. Gibilin ako sa inyo ang duha ka butang. Diin kung inyo ang gumitan o isang nga pagpanggulit, dili ka mo masalaan diri sa kalibutan hangtod pagabot sa adlaw sa paghukom. Kung sa magkadto, kitabullahi wa sunnati. Ang Quran, ang kitab sa Allah, bukang akong pamagi. Mo kini mga igala mga igsoon, daw nga kita karon nag-antos sa kalisod. Daw nga
Dugay ning abot ang tabang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kadto ang usa ka dahilan. Wala nato gitabangan ang agama sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nato gi-apply ang sunnah sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mo kini mga igala mga igsoon. Mo kadto ang primero nga advice sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyang mga ummah. Ang ikaduha, ikhlasul niyya lillahi ta'ala fi sirri wal alaniyah. Ikhlasul niyya lillahi ta'ala fi sirri wal alaniyah. Good intention. Maayo ang inyong intention lillahi ta'ala, para lang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug wala na ilahin pa. Fi sirri wal alaniyah. Sa sikreto man o dili sikreto. Nag-inusara ka o nakasagoko. Kinahanglan usa kini ka kondisyon aron madawat ang imong mga maayong trabaho. Kinahanglan ikhlas. Kinahanglan sincero ka sa imong ginatrabaho. Wala kay lain, wala kay lain tumong kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi ang imo ang pag-perform sa imong ibadah, kinahanglan lillahi ta'ala, para lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili pwede nga nagtalabul ilm ka, nangat-on ka, or nagsambayan ka, or nagpuasa ka, para lang daigon ka sa tao. O kaha, magtapok lang ang kwarta. O kaha, gusto ka ang posisyon. Mao bitaw ito mga igala, mga igsoon, na ay panutyo ng ang ubang mga ulama. Man kana hammu al-akhirah fatatba ad-dunya. Wa man kana hammu ad-dunya fatakhsara ad-dunya wal akhirah. Sige sala ang iyang determinasyon, focus niya ang akhirah, fatatba ad-dunya, musunod sa iya ang dunya. Ug sige sa daw nga tao nga ang iyang focus, determinasyon, iyang niya ang dunya, malubi ang iyang dunya, pag-ipod ang iyang akhirah. Mao kana inana ka importante ang niya, mga igala, mga igsoon. Mao na dapat sa usa ka Muslim, adlaw-adlaw, oras-oras ina-check niya ang iyang niya. Rubba amalin, nagsulti ang usa ka syair, manunula, rubba amalin saghirin kabbaratun niya, wa rubba amalin kabirin saddaratun niya. Ang gamay daw nga trabaho, padakpon tungod lang sa imong niya, sa imong intention. Kung kanang dako nimo nga trabaho, pagag yun tungod lang po sa imong niya. Ang Hajj, usa sa mga kritikal nga ibadah, klase sa ibadah. Ang imong kaugalingon ug ang imong kwarta, wala ka kay malong basig ito ka maabtan o kamatayon sa pag-Hajj. Kundi maayo ang imong intention, mahulog ug baliwala para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inana mga igala, mga igsoon, ayaw mo sayangin ang oportunidad. Mintras muhin pa ka, kinahanglan i-check nimo ang imong niya. Adlaw-adlaw, oras-oras i-check ang imong niya. Unsa may purpose nimo nga nganong nagtalabul ilm ka, nganong mangatkon man ka. Unsa may niyat nimo nga nganong magsambayan man ka. Liajli riya, para lang pakitang tao, ayaw. Kaya pagkabuto niya sa adlaw sa paghukom, ikaw lang gihapon ang alkansi. Ikaw lang gihapon ang lugi. Unsa man ay gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, faqadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Dayon Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakaduol nga pagkakuan. Ug among pagkatanaw ng ilang mga gipangkuhat na tungkuhin pa sila sa kalibutan. Faj'alnahu haba'an manthura. Amo lang pagahimuon ug kabog ang ilahang mga ilang ipangkuhat nga gibalid sa hangin. Useless mga igala, mga igsoon. Ang imong hinaguan din sa kalibutan, pag-abot sa adlaw sa paghukom, buhagon lang sa Allah subhanahu wa ta'ala ug abog nga gipalit sa hangin.
Unsa may dahilan? Tungod ang ilang mga niya dili lillahi ta'ala. Tungod lang sa dunya, tungod lang sa posisyon, tungod lang sa kwarta, o kung sa pabaliha nga dunyawi. Tungod lang sa pangkalibutan na aspeto mga ikalawang ng sulit. Ayaw niya ta nga musikat ka. Ayaw niya ta nga maayo ang imong dungog sa katawan. Kawas lillahi ta'ala ang imuhang intention. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang mupasikat sa imuha. Inana mga ikalawang ng sulit. Sila Imam Shafi'i, sila Imam Ahmad, sila Imam Ibn Taymiyyah, sila Imam Ibn Qayyim rahimahumullah, dili niyat nila, dili purpose nila nga magpasikat sila sa tao. Kinsa may nagpasikat sila? Ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung sa sugod pa lang mga igana mga igsoon, kung ang imong niyat aron musikat ka, aron madungog ka, pagabot ana sa tunga-tunga, buti-urog ka. Kumbaga, sa basa pa, wala pa kaning sikat, laos na ka. Tungod ang imong niyat mga igana ng nagsuon. Dapat daw sa usa ka Muslim, bisan unsa kagaan sa imong trabahon, kung lillahi ta'ala na kay ajar, na kay barasana. Bisan unsa pa kasikreto sa imong ibadah, kung lillahi ta'ala, dakong kanto para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unya kung bisan unsa pa kabuka sa imong ibadah, kung dili lillahi ta'ala, wala kanto ikwenta sa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ibra, according sa kaidah, formula, al-ibra laysa bi kathratil amal. Ang akong pagabasihan, dili padaghan na yung trabaho. Ang akong basihan, paikhlasay yung trabaho mga igala mga isuon. Bisan kung sa pakagaan, bisan kung sa pakasayon sa imuhang pagabuhaton, kung lillahi ta'ala, dakong kanto para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw pagpa-impress sa sasaka ni mo tao. Ayaw pagpasikat sa parehas ni mo tao. Dito pagpasikat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dito pagpa-impress sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tinguha ang bukma, tinguha ang kaluwi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw tinguha ang bukma o kaluwi sa tao. Ang ikatulong mga idala mga igsoon sa advice sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mujahadatun nafs wa muhasabatuha. Pakigbiso, pagjihad sa atong kaugalingon o pagkwenta sa atong kaugalingon. Sige sa mga Muslim karon mga igala mga igsoon, ang gijihadan niya ang iyang kaugalingon o gikwenta niya ang iyang kaugalingon. Kung naaman mga igala mga igsoon, pipila lang, gamay lang kaayo. Kaya halos kalaghanan karon, mas isog siya sa kapwa niya Muslim. Mas kinakwinta niya ang mali sa igsoon na Muslim. Wala niya gikwinta ang iyang sariling mali. Mao niya nahitabo sa kuha karon mga igala mga igsoon. Mas isog ka sa kapwa ni mo Muslim. Asa man ang imong kaisog sa atubangan sa kalaban sa Muslim. Nawala. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, man jahada fina lanahdiyahum subulana. Klaro ang gisulti sa ayat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sige sa daw ang makigbisog sa amuha, among ipakita sa iya ang among mga dalan. Nagsulti ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihad ay yujahid ar-rajulu nafsahu wa hawa. Pinakamaayo nga pakigbisog sa usa ka lalaki, ang makigbisog siya sa iyang kaugalingon ug sa iyang kagustuhan. Wa yu'tabar jihadun nafs jihadun akbar. Ang pakigbisog nato, pagjihad nato sa atong kaugalingon, mo kini ang gikonsidera na jihadul akbar, pinakadako nga pakipagbisog o pakigbisog. Sige sa man karon nga Muslim ang nakigbisog sa iyang kaugalingon. Sige sa man karon nga Muslim
ang naging bisog sa iyang kagustuhan. Wala mga igalang may sugod. Kung naaman pipinalang gamay lang kaayo. Daghan karon ang ginatawag ng Muslim nga sarkom. Kung sa matong sarkom, sariling tuman. Mas ginasunod niya ang sarili niyang kagustuhan sa isang kagustuhan sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa tab'an lima ji'tu bih. Dili kakumpleto ang iyang iman mintras dili mo sunod ang iyang kagustuhan sa kung kagustuhan nga gipaabot. Kinahanglan mo surrender ta mga igala mga igsoon. Kinahanglan ang kagustuhan lang sa Nabi ang atong pagkasundon. Dili ang Islam ay mo surrender sa tuwang kagustuhan. Mao na ang nahitabo karon. Ang gusto mahitabo sa Muslim, kinahanglan ang Islam ang mo surrender sa iyang kagustuhan. Ang Islam ang musunod sa iyang kagustuhan. Ang Islam dili inana. Dapat ang Muslim ang musurrender sa kagustuhan sa agama Islam. Kita ang Muslim ang musunod sa kagustuhan sa agama Islam. Naay hadith ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat muhlakat. Tulong kabutang ang makapapeligro, makadelikado sa kinabuhi sa Muslim. Al-awwal, al-ujub li nafsihi. Wal-thani, ittiba'ul hawa. Wal-thalith, tulul amal. Ang una, al-ujub li nafsihi. Sobrang napaghanga sa iyang kaugalingon. Once ang tao, ang Muslim, sobrang nakaalang paghanga sa iyang kaugalingon, bisan pa si kinsa ang advice saya, di na siya maminaw. Kaya tungod alim na daw siya. Tungod kay kahibalo na daw siya. Tungod kay expert na daw siya. Dili na siya mutuo ng mga advice. Dahil saya ang ginatawag na kibir, kahambog, hambugiro. La yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah man qala fi qalbihi mithqala min kibir. Dili daw makasunod sa paraiso kadtong tawa bisan lang kung kamay nga kibir nga nagpabiling sa iyang kasing-kasing. Inana mga higala mga isod. Once ang tao hambugero, arrogante na, dili na siya maminaw bisan pa ang iyang ginikanan. Ikadua, ittiba'ul hawa. Ang tao nga nagasunod sa iyang sariling kagustuhan. Dili siya gusto musunod sa kagustuhan sa Islam. Dili siya gusto musunod sa kagustuhan sa Nabi, kundi sarili niyang kagustuhan ang iyang pagkasundod. Kung unsay sulsol sa iyang kagustuhan, iyang pagkasundod. Ang ikatulong, tulong amal. Taas nga pangandoy. Once ang tao, taas na kaayo ang iyang pangandoy, ang iyang pangarap, bisan kung haram, iyang pagabuhato. Di na niya balansyon kung hada haram o hada halal. Wala na siya pagbalansin. Kung kana ba halal o kana ba haram. Ang importante makapot niya ang iyang pangandoy. Mo kana mga igala mga igsoon. Kinahanglan sa usa ka Muslim na makigbisog siya sa iyang kaugalingon. Labi na sa iyang kagustuhan. Labi na karon nga panahon na puno kita og fitna, mga tentasyon. Kinahanglan kini og igong pakigbisog. Dili lang pakigbisog mga igala mga igsoon. Muhasabat ng nafs. Pagkwinta sa atong kaugalingon. Kita na mismo ang magkwinta sa atong kaugalingon. Kwintahon na ito kung unsa ba ang atong nabuhat karong adlaw. Nakabuhat pa kag maayo karong adlaw o nakabuhat ka og sala. Ayaw kwintahan ang atong trabaho o dili ko na ko ang mukwinta sa imong trabaho. Pero karon mga igala mga igsoon baliktad. Ikaw na mismo ang kinakwinta sa imo ang mga silingan. Ikaw ang kinakwinta sa mga ubang tao. Murag nagtuo sila na perfecto sila. Nagtuo sila na dili sila magkamali. Ang gitudlo sa agama Islam, individual ang pagkwinta sa atong kaugalingon. Dili ka pwede mawinta sa imong igsoon. Nganong gibuhat man ni fulan. Nganong gibuhat man niya. Ayaw pangutana. Ayaw siya pinta. Pangutana ang imong kaugalingon. Nganong nakasalanan ko karon? Nganong wala man ko kadikir karon sa Allah subhanahu wa ta'ala? Nganong
Ayaw pintahan ang ubang tao mga igalang mga igsoon. Ayaw pakialam sa ilang mga sayong. Ayaw pintahan ang ilang mga mali. Pintahan ang sarili ni mong mali o sayo. Nagingon si Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Kwintahan una ninyo ang inyong mga kaugalingon sa dili pa moabot ang adlaw na kamunapon ang pagkwintahon. Timbala usa ninyo ang inyong mga trabaho sa dili pa moabot na ang inyong trabaho na po'y pagatimbangon. Mintras buhi pata mga igala mga igsoon. Mintras nagaginhawa pata. Mintras insakto pa itong munahuna. Nubadir. Magdali-dali kita mga igala mga igsoon sa pagkwinta sa atong mga kaugalingon. Inana mga igala mga igsoon. Gani, dahil gisulti si Imam Hasan al-Banna rahimahullah. Anak siya, wajib ala al-muslim, yajib ala al-muslim. Obligatory daw, obligasyon sa usa ka Muslim sa dili pa siya matulog, iya sang kwintaon ang iyang kaugalingon kung sabay nabuhat niya tibuok adlaw o tibuok gabi. Fa in wajada khairan falyahmadillah. Kung sa iyang pagkwinta nakabuhat siya kayuan tibuok adlaw o tibuok gabi, falyahmadillah. Magpasalamat siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. فإن وجد غير ذلك فليجدد التوبة وليستغفر ربه. Kung sa iyang pagkwinta wala siya nabuhat kakayuan kundi puro sala, nakapalimak siya itong adlaw, nakapandawat siya itong adlaw, nakapamalikas siya itong adlaw, nakatanaw siya haram itong adlaw, nakapaminaw siya haram itong adlaw, falyujaddid at-tawbah wa yastaghfir rabbah. Magdali-dali siya og tawbat ug mangayo siya kapasayloan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inana mga igala mga igsuon. Inana unta ang tinuod nga mu'min nga Muslim. Siya mismo ang mukwinta sa iyang mali. Siya mismo ang mucheck sa iyang mga sayo. Ayaw magpakialam sa ubang imong mga igsuon. Pasal di sila mga igala mga igsuon. Hawasa, luwasahan imong kaugalingon. Klaro ang gisulti sa agama Islam. Walmud an ma harrama Allah. Ug magpalayo ka sa giharam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Naibalot yun. Hadith. Ittaqil maharim takun atqan nas. Wallah bima qasama Allah lak takun aghnan nas. Wa ahsin ila jarika takun mu'minan. Wa habbin nas wa tuhib ma tuhibbu li nafsi takun musliman. Ambot pasabot. Kahadloki ang pagbuwat og mga haram. Once mahadlok ka mubuwat og haram, once nagapalayo ka sa mga haram, atqan nas, takun atqan nas. Ikaw ang pinakamahadlokon nga tao. Wanta bima qasama Allah lak. Kakontento, makontento ka kung unsa man ang ihatag sa imo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung makontento man ka, takun atqan nas. Ikaw na ang pinakakwartahan, pinakaadunahan na tao diri sa kalibutan. Kung unsa man ang inabot sa imo, kung unsa man ang ihatag sa imo sa Allah subhanahu wa ta'ala, makontento ka. Wa ahsin ila jarika takun mu'minan. Ayuha ug tratar ang imong silingan. Once maayo ang imong pagtratar sa imong silingan, sa imong igsoon, takun mu'minan. Masaligan ka. Ang tao nga sige manakit sa mga silingan, sige manakit sa igsoon nga Muslim, pinaagi siyang dila, pinaagi siyang kamot, pinaagi siyang mata, walay sa mu'minin. Dili siya masaligan. Mupalayo sa iya ang tao. Gusto mo kung ana mga igala mga igsoon, mupalayo sa imo ang mga tao tungod sa maot nimong batasan, ang Muslim o ang mu'min dili inana. Ang tao nga mu'min masaligan. Ang tao nga mu'min
di dautan dili terorista tao mamunin. Wa ahab linnas ma tuhibbu li nafsik. Malipay ka sa igsuon nimo nga Muslim, pareha sa pagkalipay nimo sa imong kaugalingon, takon Musliman. Makabati ikaw ginatawag nga kini ginatawag nga salam, peace, kalinaw. Buot pasabot mga igala mga igsuon, kung nalipay ang imong igsuon, dapat malipay pud ka. Kung nabuo ang imong igsuon, dapat maguol pud ka. Once imo nang mabuhat, takon Musliman. Mubati ka o kahapsay sa imong kinabuhi. Dili ka kung Muslim nga nakita niya igsoon nga Muslim nga nalipay, naguol siya. O nakita niya mo igsoon nga naguol, nalipay ka. Dili ka na batasan sa tao nga Muslim. Dapat imong duyugan, dapat imong ubanan ang imong igsoon nga Muslim kung sa man ang iyang ginabati. Ang ikaupat mga igala mga igsoon, kathratul dzikr wa du'a. Ang tao nga Muslim, ang tao nga mu'min, sige og dzikr, sige og ginugdom sa Allah subhanahu wa ta'ala, ug sige og du'a sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagsulti Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uuni astajib lakum. Pangayon kamo sa kuha, kaya akong pagatubagon sa inyo. Kung saan mang paghatag sa Allah subhanahu wa ta'ala sa atong panginahanglan, kung dili ka mangayon sa iya. Dapat, kung nagadloy ka, nga ihatag sa imo sa Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw kaulaw nga udamog sa iya. Pangayon sa iya nga Allah subhanahu wa ta'ala, iya in-promise. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, basta mubuhin siya ang promise, iya ang pagatumanon. Yan nagsulit po ng Nabi Muhammad SAW, sila ang mu'min at dua. Ang weapon daw, ang pusil sa tao ng mu'min, ang dua, ang pagampo. Bisan na sa kamuan mga igala mga igsoon, ayaw kalimot sa pagdua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wad dhikr, pag hinumdum mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Usapin ni ka mga klase ng ibada ng mga daan, sayon, di lamang ang palihukod. Nagsulti ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Si kinsa daw ang mutalikod sa paghinumdum sa kuha, ipatagamtam, ipatilaw na ko sa iya ang lisod na kinabuhi diri sa kalibutan kung saan daw sa paghukom. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kung amo siyang patahukmon pagabot sa adlaw sa paghukom nga buta. Dili makikita. Mao kana mga igala mga igsoon. Dapat mabisi ang atong dila sa pagdikir sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya usa ka sahabat na utara sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, yumalin natakhiduhu." Ya Rasulullah, unsa man ka kwarta, unsa man ka bahandi ang atong pagkatagon. Yattakhid ahadukum lisanan dhakiran, qalban syakiran, wa zawjatan salihah tu'inuka fi umuri dunyaka wa ukhraka, aw kama qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magtago ang usa sa inyo o dila na siyong dikir sa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalban syakiran, o kasing-kasing nga mapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zawja salihah, salihat na asawa, relihiyusa na asawa nga makatabang sa imuha diri sa dunya o sa akhirat. Bisan dhakiran, unsa may gibuhat nimo tibuok adlaw, unsa may gingawa sa imong baba, nagdikir ka sa Allah subhanahu wa ta'ala o nagsulti ka mga haram. Mao kana mga igala mga igsoon, kinahanglan sa usa ka Muslim na i-check niya niyang kaugalingon. Dapat sigurista ka mga igala mga igsoon. Sigurista ka sa imong pang-akhirat na aspeto. Magpundo ka para sa akhirat. Ayaw magpundo nga dili lang sa dunya nimo mapahimuslan. Dapat kadtong ipundo nimo mapahimuslan pud nimo sa adlaw sa paghukom. Mao ka ikaw pa mga igala mga igsoon. Ang ikalima pinakaulagi, al-istighfar wa tawbah.
Mo kini importante mga igala mga igsoon. Natural or nature, kinaiya sa tao ang masayo. Kinaiya sa tao ang magkamali. Kinaiya sa tao ang makakumit kung sala, magawa kung sala. Pero dahil parultiyon sa agama Islam, likul lidain dawa. Sa hadith sa Nabi Muhammad SAW, tanang sakit na itampal. Kung sa may sakit karon sa sala, ang pagginulsol nimo sa imong sala kung pagpangayo nimo kapasayloan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagsulti ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O kamu na mga manuno, pagtawbat kamu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kanang tinun-anay nga pagtawbat. Nagsulti ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruh fa inni atubu Allah 70 marrah wa fi riwayah 100 marrah. Sa hadis sa Nabi Muhammad SAW, o kamu na mga tao, ay mga Muslim, pangayo pagtawbat kamu sa Allah o pag-istighfar sa iya, pangayo kamu kapasayloan, kaysa kamatuuran ako nag-istighfar, nag-pangayo pasaylo sa Allah 70 times sunod sa isa kaadlaw. Sa lain na riwayat, 100 times. Ilan ang mga igala mga igsoon? Dapat kada adlaw kita mangayo kapasayloan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada adlaw kita magatawad sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw pasab ang imong kaugalingon. Ayaw pasab ang imong kaugalingon nga magpabilin na lang diya sa sala. Magpabilin na lang diya sa kahilayan. Kay basig unya, maabtan ka sa kamatayon nga nagbuhat og darutan, ikaw lang diya ang alkansin. Wala ta kay balo mga igala mga igsoon kung kamus ka mamatay. So mauna dapat sa usa ka Muslim, usa ka mu'min, adlaw oras-oras siya magayo kapasayloan sa Allah o magtawbad. Na nagsulti ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-taib min ad-dhanbi kaman la dhanba. Ang tao daw masigi og tawbad, mura daw siya og walay sala. Kaya nagsulti po ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata'un wa khayru khata'in at-tawwabun. Tanang tao sige makakumit kung sala. Pero ang pinakamaayo sa tao na sige makakumit kung sala, sige kung siya o tawbad. Sige siya o ginulsol sa iyang sala. So kung ito mga igala mga igsoon, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'il muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mga mga igsoon, salawat kita sa tuwang pinanggang Nabi, ang Nabi Muhammad SAW, na isuo kita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung nagsulti siya sa iyang Quran, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nasta'in. Allahumma anta Allah as-samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم انا نشكرك بجميع نعمك التي انعمت علينا يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا من فضلك يا رب العالمين. اللهم وفقنا بحسن النية يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يتمسك بكتابك وسنة رسولك يا رب العالمين. اللهم ثبت اقدامنا على دينك وعلى طاعتك يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب قلب قلوبنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب قلب قلوبنا على دينك وعلى طاعتك يا رب العالمين. اللهم وفقنا بلسان ذاكر وقلبا شاكر يا رب العالمين. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا يا رب العالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم انصر اخواننا المجاهدين والمجاهدات في كل مكان يا رب العالمين. اللهم سدد رميهم يا رب العالمين.
اللهم وفقهم بالإيمان والصبر والثبات والشجاعة يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اصلح ولاة أمورنا ووفقهم بالبر والتقوى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. ثم أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.